Nanawagan ang Department of Health Region-10 ngadto sa mga negosyante sa riyon nga mopagamit sa ilang establesemento isip isolation facility. Ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, gilauman sa local DOH nga unta ipagamit sa mga nag-iya og lodging houses, hotel ug inns ang ilahang mga establishmento aron himuong temporaryo nga isolation facility sa mga PUI ug PUM. Lakip sab ang mga eskwelahan posible nga magamit sa maong katuyuan. Dakong tabang nga makontain ang COVID-19 kung anda mutabang ang mga nanag-iya og hotels, resorts ug mga susamang patigayon aron himong isolation facilities ang ilang establishmento. Kabahin kini sa contingency plan sa DOH 10 kung padayong musaka ang ihap sa COVID-19 related patients. Sa kasamtangan adunay 131 public facilities sa rehiyon nga nakaandam aron mahimong isolation units nga kayang mudawat og 783 cases. Kung punoon makayang maka-accommodate og 3,762 cases nga manginahanglan og 2,979 kahigdaanan. Giohag sab sa maong ahensya ngadto sa mga COVID-19 positive patient nga musugot ipagawas ang ilang identifikasyon kini aron mas mapadali sa otoridad ang contact tracing ug aron dili masupak ang balaod sa data privacy ug patient confidentiality. Laboratories that will be converted into COVID-19 testing laboratories, and hopefully our PD reference centers as well as those laboratories of the private hospitals will be approved and will be part of that report. Samtang ginalantaw sab karon sa City Health Office sa Cagayan de Oro City nga himuong isolation facilities ang mga tunghaan sa dakbayan. Aduna na matud pa sila'y koordinasyon sa Commission on Higher Education o CHED ug Department of Education ug nakalatag na ang mga guidelines alang niini. Nagtabang sa ato ang DepEd ug ang CHED mismo nga in kaso wala gid tay lain na makita later no nga mga community quarantine units, pwede nato og gyud gamiton ang elementary schools, ang high schools, mga national high schools ug ang even state colleges and universities. Sara, panawagan sab sa CHO karon nga to sa publiko nga dili mahadlok kung aduna sila ipagaadtuon nga mga lugar. Sanglit wa ilaha lamang kining gina-inspect ug wala nagpasabot nga aduna nay COVID-19 sa ilahang ginaadtuan nga mga lugar. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.